Ang pinakauwaw gyud nga atong hunahunaon nga buhaton mao gyud ang pagpangayo. Pero niya sa gid hinoy uban dinhi nga kanang di gyud mauwaw mangayo. No? Pero kasagaran gid nato, generally speaking, di kita ganahan mangayo. Giling nga imong tupad, di na ganahan ka mangayo. Muna nga kining pagpangayo usa ni sa mga sana expressions sa humility, pagpaubos. Kada bang moangkon ta nga wa tay mahimo, mo nang nangayo ta. Kanang pagpangutang mao na siya'y expression of pride. Kana bang magpakanaa ta dayon tagsaad-saad nga sunod buwan, sunod sweldo, kining akong bonus, ana eh, ato garantiya garantiya ba. Hantod manag-away na lang kay kapila na lang ni sumad tuig wa lang gyapon kabayad. So mo na si Kristo wa gyud magsugo nato nga pangutang kamo. Ang iya gyud pangayo. Nya dili ra ba pangayo nga unsa-unsa, pabaga gisnaong. Ningon diri gibalibaran ba? Di na mo bangon ang imong higala aron mohatag nimo bisag unsa tungod kay higala mo. Nibangon lang siya kay wa jud ka pulig sigig pangayo, wa ka hunong, gisamukan ba? Mao ra gyapon. Pero saad ni Jesus, pangayo gyud aron mo makadawat. Pero kung atong tan-awon ang mensahe sa atong ebanghelyo karon, dinhi sa atong ebanghelyo ba? Niingon diri pagsulti, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug moingon kaniya, "Bay, pabaylo akog tulo ka bukpan kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya." So kining pagpangayo di ay duha sad ni ka klase. Dunay dautan, dunay Diyosnon. Unsa may dautan nga pagpangayo? Kanang magsige tag pangayo para sa atong kaugalingon. Kana evil asking na siya. Kana bang para ra gyud sa imong kaugalingon. Muna uban dinhi akong sigyag ingon kanang magsig pangayo nato dinhi nga nanay schedule ba? Nana sila schedule sa pag-anhi. Ako ginang ingnon, kanindot untag makat-on mong panghatag. Kay ang pagpanghatag maoy tuburan sa grasya. Pero magsige kag pangayo para sa imong kaugalingon, unya di ka manghatag, ang resulta disgrasya. So kining pagpangayo nga gihimong example ni Jesus diri, nangayo ang usa ka tawo para sa iyang nanginahanglan nga higala nga nag niabot sa iyang balay, pasabot naa sa iyang puder pero nanginahanglan na timingan nga wa sad siya iya. Karon siya maoy nangayo ngadto sa iyang mga silingan para niining higala nga niabot siyang balay nga gigutom. Kana nga maong pagpangayo mo nay Diyosnon. Kana bang mangayo ta para sa kaayuhan sa katilingban. Sama ni atong misa, di ba, pag introduction nato, mangayo tas Ginoo og kalinaw aron mahunong ang gubat sa dito sa sana Israel batok anang sanang Hamas Palestine, ang gubat sa Russia ug sa Ukraine. Wa man ta kaanha aning mga lugar, pero miilata nga ato silang mga igsuon. Usara ang nagbuhat nato ang Ginoo. Nya karon gidisturbo siyawa ang mga hunahuna, gipamutangag garbo, imbes ang ilang mga kwarta ug ang ilang mga kaning katakos gamiton sa pag build sa katilingban, sa pagpatubo, pagpalambo sa katilingban, gigamit na noon ang mga armas pagpatay o pagdaot sa katilingban. Yawanon kini nga influensya. Gikono be, lingay mong tupad. Ina unsa imong gigamitas kwarta, para sa inyong koral o para sa paghatag o agianan sa inyong silingan? Gikono pangita na. Kay perti ra ba natong makagasto para lang gyud lig-unon atong koral, pero ang silingan wa nay agianan. Purti natong makagasto og pananom sa yuta, pero dili nato paduulan og tao. Atong koralon, pusilon pa gyud og moduol ang tao kay private property. Mas importante ang bunga sa akong tanom kaysa taong gigutom. Muna og mangawat mo, pusilon ta gyud mo. Ana. Basig inana ta. Basig purti na tong pamalit og mga alahas og mga nindot nga mga gadgets nga gibutang nato sa atong balay. Unya ang atong silingan wa gyud nato mapaliti bisag 5 na lang ka kilong bugas aron ipakaon nila anang buwana. Makatabang-tabang og pakaon nila anang buwana. Hangtod na lang hinuong gilungkab ang imong balay, gikuha ang imong alahas og sa kato giprinda siguro to, gibaligya nya, imong nasakpan, gipapriso nimo, gipabunog pag nimo maayo, nasuka in tao niya ang gikaon niyang pagkaon nga halin sa imong alahas. Unsa man na? Sakto na. Mao na, mao lagi akong giingon. Karabang ang ato na lang kaugalingon ba, nahunaon. Gusto tang mulampo sa pag-eskwela, gusto tang mo mulambo sa pagtrabaho o sa negosyo para sa kaugalingon, para sa akong kaugalingon, para sa akong mga anak, para sa akong mamag, papa, para sa akong mga igsuon. Kutob na lang gidiha ang atong hunahuna. Luoy kay ta. Muna dinhi sa atong parokya, sa atong pagpangayo sa Ginoo, pinaagi aning pagpamaligyag slots, giapil gid nato ang tanang mga taong nanginahanglan, ang tanang parokya nga makaya natong tabangan, ang tanang communities nga naa sa simbahan o naa sa gobyerno nga kaya natong matampuhan sa atong pagpaambit. O, nang wa tay limit dinhi, wa ta maghuna-huna nga para ra gid ni ato, para gid ni sa katilingban. Atang nangutana ko sa Ginoo, "Lord, murag wa na may additional nga DSAP. 66 naman lang ni kabuk DSAP. Wa pa may additional." Ingon dayong Ginoo, "Sige lang gyud pangayo. Sige lang gyud na magi panahon nga wa kay halin ana, dako-dako gusa na DSAP, 500,000 gud na. Pero sige lang gyud sangyaw kay ako na lay mahibawong mutuktok sa ilang kasing-kasing. Sige lang gyud sangyaw." No mo na mosangyaw gyud ko ninyo nga naa patay available nga slots. Ah, sa man ganahan mo maminaw? Ah, para sa mga Diyos nun, ganahan kay mo maminaw. Ang mga yawanon, manalipong gyud mo sa inyong dunggan ani. Pero sige lang, okay ra gyapon na siya. Kay wa man sad ang Ginoo maglagot ninyo nga di mo mopalit. Naluoy lang ang Ginoo, no? Ah, so karon ang atong update sa Holy Pads, sa Holiness, Peace and Divine Salvation para sa national retreat sa mga pari nga 3,000 ka pari. Dili ni para ako lang ha, mo apil man sad ko aning maong retreat, para ni sa inyong mga pari tibuok Pilipinas nga mo apil ni ini. Ah, tabangan na nato sila. Nakahali na ta o niabot nag 48,947 slots ang atong halin. Oh, pakpak. Naapay 51,053 slots nga tag 100 pesos per slot. Sige lang jud kog tuktok sa inyong kasing-kasing. Kay aw dili day, sige lang jud kog pangayo. Ang Ginoo mo ay motuktok sa inyong kasing-kasing. Ug maminaw mo, ah, muhatag sad mo. Nya kining atong MMEG or Mother Mary's Enriching Graces para nis ato karong umaabot nga pista, karon na ning Sabado, 8 na godong nobina. So dool na lang kay ni nanatay halin nga 12,820 slots. Naapay 7,180 slots na available, tag 100 pesos per slot. No, pakpak yapon. Salamat kaayo. Kining atong DSAP or Divine Solutions and Prosperity, tag 500,000 pesos ni siya nga investment slot with 25% per annum nga interest niya. Natay gamayng problema kay ang narimit sa 66 pledges or 66 slots, 38 slots pa niya. Nimbalibad man ang duha man ni ka bangko ato, no, ang Metro Bank ug ang Land Bank. Nibalibad na ang Metro Bank nga dili na modawat sa kaning dagko nga amount ba kay na naamla na na anti-money laundering violation na ang atong amount. Mo nang dunay ni remit og equivalent to two slots the other day, gi-reverse sa Metro Bank. Mosabot ra pud ta kay palisiya man gid na sa bangko. So gibalik ngadto sa remitter. Ato lang iampo nga maka-open dayon ta og parish account na nagi-work out na ron sa atong in charge, si Sister Hinara, nilang Brad Loloy, Brad Bernardo, kay aron maka-open ta og parish account, kay akan man kung akong mga accounts personal. Ang ako ning account na wa pa ko diri nga atong gi gipagamit sa parokya, pero ang parokya na nagmonitor ani ha, dili na ako yung nagmonitor. Unya kuan, mag-open pa ta og parish account. Mo na kung doon na ninyo mo remit kamo, di pa may 28 nga nag-pledge, 28 slots, og mo remit mo or naabaroy ganahan ninyo mo apil aning atong investment slot, for the meantime gamita lang sa ninyo ang sa Land Bank, kay ang Land Bank doon na pay gamay leeway nga gihatag nato tungod kay ni sabot-sabot ra pod sila sa atong kahimtang, ning hatag sila gamay allowance until nga maka-open ta, kay on in process naman ang atong pag-open og parish account sad sa Land Bank o sa Metro Bank. Hopefully ma-granted ta. So kini siya pasabot nga nibalibad mang bangko, pasabot naagi ng hatag nya in good faith maning ato og maapil tas ilang balaod nga di nakasod, pailob lang pud ta, muagi ta sa maayong legal nga proseso. So salamat kay ninyong nanghatag kay gituktok mo sa Ginoo. Pero kung magpabungol-bungol ta, do na ngilad nga consequence. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang mga taong pagarbuhon, matud pas Ginoo, nagsigig ingon, "Ah, di tamutuan ang Ginoo. Tan-awa ra gud ng mga dautan, milambo man, kita noong magbinuotan, naay nagbinuotan, niut-ut man." Pero matud pas Ginoo, "Panganda mong mga dautan. Kamong nagsigi og bugal-bugal nako, kamong dili maminaw nako, pagbantay mo." Matud pas Ginoo, mura unya mo dagami nga sunugon. Sunugon og mahanaw gyud mo. Samtang ang akong ang katawhan nga miila kanako og mitahod kanako og naminaw kanako," matud pa niya, "musidlak didto sa iyang gingharian nga gitagana." So kining atong gibuhat dinhi, mga igsoon, kaning paghinatagay, pulos-pulos kini siya kahimanan or agianan padong sa langit. Gilingay mong tupad. Nasugot kag sunugon. Kanang wa mo lingi, sungugo, sunugono na na. Lingi ba, na musugot bakag sunugon. Mao na, og di ka musugot nga sunugon, paminaw sa Ginoo. Nya, og di ka musugot nga sunugon, palit gyud slot. Usa na sa mga pamaagi. Usa na sa mga maayong paagi. Pero magsige na taggubat, magsige na tag-away, magsige na tag pinatyanay, sige na tag sinawayay, Kana mga sunog na gid ta ana. Mga bitang gabi eh, nagsikog ingon, "Lord, may tag mahurot dayon eh, kay nahan na ba ta kay may mo partial ani, walo na malanggit o 6 na malanggit ni ka-slots ang kuwang sa DSAP." Yung Ginoo, "Relax lang, ikaray magsigig sulti, ako nalay manuktok niya. Ang Espiritu Santo maoy mudasig nila nya." Di ra ba jud ko ka-identify kay kita ba, di ba? Daghan na gining higayon, naa kay tawo nga imong gilauman nga mutabang nimo, pero dili di ay mutabang. Bantay man na. Oh, kana bang imong expected nga tao dili mutabang, pero ang kana nung unexpected mao'y mutabang. Pasabot, matud pas Ginoo, ayaw gyud og hunong, persevere in asking. Ayaw hunong sa pagpangayo. Kung dili man kining tawhana mo iagianan sa imong gipangayo, di apay lain nga akong tuktukon mo na. Karon ang namalit aning atong DSAP, dili kaayo usual nato dinhi, kay katusang mga usual na ana man say namalit, pero ang mga usual bunog na sa tingali kaayo, bunog na kay ba o nang dinal sa sila sa lain na lang na eh, murag bunog naman kay mi. Oh, depende ra gina sa atong pag-view aning kinabuhi ah. Ay kana bitaw magsigig anhi dinhi, ako sa nang ingnon, bunog naman kay mi ninyo, anhi man mo magponsisog sa saon man gud pa dir adto mislain, di gid mi kasiguro. May ni dinis imo kay makasiguro gyud mi ani. Ingon ra sa ko sa akong kaugalingon, "Lord, manghatag ko ani, total imo man sad ming gihatagan." Maingon din Ginoo, igsood nako nga risulod, "Correct." Oh. Maingon din ning usas ato uban sa ato mga staff, "Ikaw pa dir ba? Imo lagi nang bugal-bugalan ang mangayo. Unya dito, imo ra ding tagaan. Imo pang ingnon, panguli mo eh, panguli mo." Nya, imo ding tagaan. Mura jud kag inahan nga nagbalibad pero gatunol. Ay, ako ra man ang baba nga komedya-komedya, pero akong kasing-kasing naa man gyud sa pagtabang. Bisag unsa ka pa, maging sino ka man, mamahalin kita. No, gina. Ay, di di ay. Mo na ang Ginoo, mga buangon kay ta, pero mangayo na ta, labi nagdi ta moundang og pangayo, iya gitang tagaan. Mao sa na ang kinaiya sa mahal nga Birhen Maria. So inaot unta, maliwat ta nila kay makatagamtam sad ta sa kabulahanan, dili para sa kaugalingon, kung dili para sa katilingban, para sa simbahan nga atong gimahal o gialagaran.